Init yun mga higala kung dalonggan na kadungog ani ba. Kay magpahigayon ko no mga kaigsuunan og investigasyon ang kini mga higalang Commission on Human Rights. Kalabot na mga katropa sa kamatayon sa 19 ka mga giingong NPA mga katropa nga namatay no atol sa enkwentro dito mga higala sa Negros. Bullseye! Bullseye! Kini mga higala ni gawas kining balita human mga higala sa enkwentro nga na-identify nga dunay mga membro dito mga higala napay nominis kabataan party list mga katropa napay dito mga higala membros akbayan nga matod mo ni gidipinsahan karon lagi nila nga di man kuno ni mga NPA pero mangutana nganong naa man na sila diya sa battleground o di na sila mga NPA na unsa man na sila diya nag-recruit. Ha? Oh, sumala may gala sa CHR nga adunay inconsistencies kuno mga higala sa nahitabo dito sa Negros Occidental. Oh. Ang militar may gala mi insister nga silang tanan NPA o rebelde. Samtang nga may pila ka mga organisasyon miingon nga mga sibilyan usa sa mga biktima. Siyempre moingon katong sa kabataan party list si Alano ba to, Gab? Si Alano to, makibaka, wag matakot. Ano man to? NPA man nagyapon. Bullseye! Bullseye! No, basig OJT na dito sa bukid. Muli na kong pangutana, anong naaman siya daw? O tinuod nga, kuan siya, o tinuod siya nga, tawag ni ini, civilian. Nagunsa man siya tipos sa mga NPA? Bullseye! Diba? Oh. Ang mga namatay, naglakip nila, Alisa Alano, usa ka community journalist. O, kasa, kuan lagi, katunin sa kabataan. O si RJ Nicole Ledesma, usa ka Filipino-American activist. Ay. Bullseye! Bullseye! O si Lyle Prioles nga, o Kai Sorem, mga aktivista. Giila sa BHB, o bagong hukmong bayan, ang kamatayon sa usa ka leader nila. O pipila ka mga kaubanan apan mi insister nga mga sibilyan usab ang nangamatay sa maong insidente. Ay pangutana nganong naa ka diha? Well, may gala. Wa ta malipay nga namatay. Mga Pilipino sad na sila. Pero lisod pag moingon ta may gala sa mga sundalo ngano inyo magipatay? Oh. Buta na to bay. Ang context buta na to sa drug den mga katropa. Buta na to sa drug den, Gab. Naay nagsuyop diha sa akong kwarto. Wa ko mosuyop. Oh, buta na to sa kwarto nako. Naay nagsuyop diha, wa ko mosuyop, naalang ko nagtan-aw. Karon naabtan man og raid. Naabtan mga igalag pagrondas kapulisan. Pwede ba ko moingon, sir, wa ko'y labot. Wa gyud ko mosuyop. Pwede i-drug test ko nimo, sir. Wa gyud ko mosuyop, sir. Pwede ba kung dili dakpon? Pwede ba kung dili dakpon? Dili pwede, dakop gyapon ko Granting o given may gala nga naatan ang dokumento nila and yadtuan ang lugar mga katropa. No, naay search warrant. No, naatlan ko diha. Kadaghan ang mga tao nga nagbisita lang sa ilang amigo. Wa sila kay bao dahil ang ilang amigo drug den itong gi-maintain. Wa ito ay kalabutan na apel. Nadakop mga katropa. Sa droga na ang context ha. Nya ibutang nato karon sa NPA. Be. Ako nakasaka na ko ana. Sa San Luis sa una dapat ilagab. Pero anniversary to nila daghan ming media. Okay, daghan ming media. Ang pangutana karon, kung estudyante ka, aktivista ka, and walay event naa ka didto, nag-uban-uban ka, nagkuyog-kuyog kanila for how many days, nag-unsa ka didto? Nag-unsa ka diha? Kaya gusto nila ipagawas karon, di man gud sila mga armado, civilian man gud. Ang pangutana, nag-unsa lagi sila diha? Ma-charge yung collateral damage diha. Pero ako, di ko mo to, NPA na. Bullseye! Bullseye! Balag masuko mo na mong human rights. Tamparuson, tamo hinoon. Lesson, pag moingon ko sa mga sundalo nga, oy, mga sundalo, anong ipatay man ninyo na? Di pa punta mo ingog Mayra. Nga naman, murag wala sa tayo respeto sa kinabuhi ba? Respeto ba sa kinabuhi? Pero,
mga higala, mo ni pamatuod. Nga pag mukuyog mo ang ilang grupo, pangundang na mo ano eh. Pag mukuyog mo ang ilang grupo ba, usa pa ba inyong ang panahon karon mga higala, AI na. Madugay mga higala na anay, maglakaw-lakaw diya nga, sakyanan, wa na'y driver. Naana na sa laing nasod. No? Ang gira karon mga higala, maggira. Tanawan ng Iran o Amerika, wa na'y gamitay tao, drone na lang. Ang naana lang sa battlefield mga higala, nasa ground. Mao na lang mamatay. Diba? Nya kamo di aga NPA pa mo. So may makuha ninyo anak ber. Sa kapila na kakatuigan, paabuton maging ninyo 100 katuig. Tadawa daw na, hunahuna ako ninyong maayo, mga ginikanan, kabataan nga naa diha. Okay, sige. Hero si Alano para sa inyo. Pero asa siya karon? Patay. Napunta siya masanag nga kaugmaon. Asa siya karon? Patay na. Kisay ilang mga leader-leader, katong naasa kabataan partilis, katong kulot nga kongresista. Asa siya karon? Nas kongreso nagpabugnaw, naisweldo. Nag-enjoy mga higala sa pribilehiyo nga iyas trabahante sa gobyerno. Ang mga membro, ang mga girekrut, ang mga gihulugan, ang mga gihiluan may galang utok, asa nagpaingon ron? Tuwas kabukiran, naglatas-latas mga higala, nagsuot og butas. Di naman na kumbatyos ng butas. Depensa man lang na para dili ka pa akong linta. Ay! Gigamit rasad mo. No? Gigamit rasad mo. Maglisod ba gani mag-improve kinabuhi padato o pagpahatag o kaugmaon sa itong mga anak nga naata diri naglakaw-lakaw aning patag mga higala. How much more og magsikag tago-tago anang kabukiran? Malaryahon ka diha. Bullseye! Bullseye! Tinuod ang atong gobyerno may mga kabuang. Labi na ning administrasyon karon pero dili rason para musaka kag bukid. No? Dili ni rason mga higala para musaka kag bukid. Natay gahom. Isip mga tao bisag wa kay armas. Ang atong unang gahom sa nga tanan may higala. Kanang atong konstitusyon huno naa nga ang tanan gahom mga higala sa atong gobyerno nag-emanate, naggikan sa tao. Ganahan sad mo anang kang BBM nga administrasyon kay gibuhi mo. Di mo ganahan atong kang digong kay gihipos mo. Tanawa pangutan na tong mga taong namahada na. Pangutanawa tong mga NPA nga mga friends rescued kung tawagon may gala nga nagpuyo ng malinawon. Oh. Nga nanurender, magdag-armas, ang uban gadag-armas, may gala, nagpalaban sa gobyerno. Wala ba na nag-promise ang gobyerno nga inignaog ni mo diri? Manato ka dayon. Pero at least malinaw ni mong kinabuhi. Oh. Kaya di awadyo'y kalinaw imong makaplagan. Unya pagpangamatay, alam magbasulo ninyong sundalo nga ila man sa ng trabaho, god. Bullseye! Bullseye! Imbestigahan karon sa human rights mga higala. Sa imbestigahan mga sundalo. So sa gusto ninyo tanggalon to mga sundalo nga nakigira dito sa Negros Occidental. Bullseye! Bullseye! Naunsa naman tao ng utok may galas ng gobyerno ron. Unya dili lang manghilabot may gala katong administrasyon pasagdan lang. Wala lagi kay si Bingbing Marcos karon. Si BBM lagi gigamit niya bagay gala. Ang tanan may gala nga kontra sa estado, mao iyang gamiton may gala. Apil na ni. Kini mga progresibong pundok. Gamiton ni. Okay, sige, banggaan nyo sa Sarawan. Ako'y labot niya. Tawag ni mo anang inga ng leader. Inutil. Bullseye! Bullseye! Inutil na nga classes leader mga kaigsunan. Kamu kuno diha be. Again, clarify na ako. Wa ta malipay na namatay. Kinabuhi na. Nasayang ta. Kinabuhi mga higala. 19 ka buok. Nasayang ta. Kaya kung katong kinabuhi ang mga higala, gidedicate pa nun tas tama kay ideolohiya mga igsoon, malambuon pa. Pero kay nahulugan man mga higala, nahiluan ang ilang hunahuna. Mo na magtuo silang hero sila. Isa may nag-ila ninyong hero mo, kamukha mo raman. Kuno na ako nun ninyo nagtarong. No? Kanusaban mo na hero nga makig-away mo sa gobyerno. Ultimo China gani nga hardcore ng komunista. Naganamanam na gani laylo sa ilang kon. Gano man, dili pwede. Ultimo Russia, nag-usab. Gusto mo musundo ka ng North Korea? Sige, pagsabaw mo bala. Ay! Oh? Maguna-una mo kaugmaon sa inyong mga anak.
Usa paghatag ninyong maing kaugmaon diha. Tanawan ang inyong mga leader, kanang inyong mga naa sa fronting legal. Namatay na lang to yung founder dito sa Netherlands. Nibalik pa bag Pilipinas? Nganong mo balik man kahayas kinabuhi niya dito. Si Juma, nibalik pa ba si Juma? Wala na, dito na lang may gala namatay, pero namatay ibabaw sa kamay. Bullseye. Kasi pasabot, namatay nga hayahay ang kinabuhi may gala. Kamo nga nagsunod sa ideolohiya dito sa Pilipinas. Kano sagod mo na nahayahay? No? Kano sagod mo nalipay ang inyong gihimo? Inyong mga ginikanan kahilak kay nganong kakuyog-kuyog mo ana. Huwag ipanghiluan man lagi mga igala. Muna kita mga ginikanan careful ta. No, labi na sa ato mga anak. Ayaw gid mo mga igalag. Paapil-apil ang inyong mga bata o mga grupo-grupo anang hinood na oy. Nasayang tas kinabuhi. Pero alang-alang masulo ni mo na mga sundalo mga igala nga nagbuhat rasad sa ilang obligasyon sa estado. Aron niya protektahan ta mga igala. Kaya bisag kanus, adi man gyud na pwedeng madawat ng ilang ideolohiya. Wala may taong gidakop because of ideology. Nay taong gidakop, ug nahimo kang kalaban sa gobyerno because naghawid kag armas may gala. Unya itiun nimo dito sa kalaban sa imong sundalo sa gobyerno. So do you think may gala pasiritan ka dihag kuan sa bombero? Delikado ko ka, makapatay ko ka, di siyempre pusilon ka. Di ba? Kung ideolohiya lang, bahalag progressive imong ideology diha, walay gidakop anak kay mao nang demokrasya. Pero ganun dakpon mo lang sila katropang arnel, alang-alang. Gibit-bit na mag-armas. Oh, pananitan si Alano. Oh, magunsa man na siya dito. Niuban man siya sa grupo sa mga armado. Oh, unya karon mga igala, caught in a crossfire. Kuwate mahimo. Nya karon basolo ninyong gobyerno. Pasolo ninyong sundalo. Ambot sa langaw. Bullseye. Bullseye.